Naroon sila, Mga ngiti nila habang lubog ka pa, nagpuntubo sa pinaghirapan ko. mga barya. Pupultulan ng mga Kung tumumahanggaw wala ninyo tanawa, kaming mga tao na gabi na kay misura, agwanta sa trabaho, na perting kapuya, inya kamo gabahin sa kwarta nga dili inyuha, ngano, ani, man ang gidangatan, hinaguan sa uban lahi ang makinabang, sakripisyo kong bayani, nahulog sa wala, kay ang nagalingkod ang mali, ginahimog tama, hangtod, kanusa, paninga sitwasyon, dili ni mao, magbuhat ang okasyon, dili sila bungol, dili taamang, pero kita na mutingog, dili kanila madunggan, ngani na siguro ang realidad. Pagkwartan na mulihok, dili sila kabalibad, unta dili malimtan, dili kwarta gamhanan, kundi ang nasa kahitasan.